Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kini na usab ang usa ka taknang tulumanon nga naguluhan ang mga langitong lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong igsoon ibanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, nagapanghinaot nga kamo karon nakapagpahiluna na aron patalinghugan kining mga kamatuoran nga mong igahatod diha kaninyo, mga kamatuoran nga maoy magadala kanato ngadto sa kaluwasan, mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo, mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia ug kun aduna na may mga basahon o referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. O kining programa sa PBCM mabati na kini sa 29 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Adunay matag adlaw Domingo o adunay matag adlaw Sabado sa inyong pagpatalinghog. Among gikumusta ang tanan nga mga kaigsuonan nga niya sulod sa PBCM compound ug sa tanan nga nagapatalingog karon nga mga listener o mga viewer sa atong programa o sa mga kaigsuonan labi na sa mga chapter president kaniya sulod sa PBCM compound nga nagaabaga sila og mga radio station para iwali ang kamatuoran diya sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Kumusta kaninyo? O dili usab nato pagkalimtan para sa mga kaigsuonan sa PBCM ang atong hiniusang panagtigom nga atong gitawag og PBCM General Conference. Katulo sa usa ka tuig nato kini gihimo mga kaigsuonan, mao kini ang Marso 10, Agosto 19 o ang Disyembre 29. O dili usab nato pagkalimtan mga kaigsuonan ang ato ang palas contribution para sa Palace Reconstruction. Sa gihapon ang atong pagpasalamat sa mga kaigsuonan nga mitambong sa spiritual birthday sa atong magtudlo nga gipaygayon dili pa lang dugay niining bulan sa Agosto 19, 2024 mga kaigsuonan. O karon sa pagpadayon, ihatag ko pa kamo sa pagpailapas kauban ng mga ibanghilista o ministro. Kiniusab niyo igsoon, Brother Debs Rizaba, nangumusta nga ninyong tanan, mga kaigsuonan. Katambayayong nausab ninyo karon ining atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kauban po din nato karon sa studio, atong kauban, nga PBCA member o observer, Brother John Kenneth L. Mangalos. O niyahihatag ko pa kamo sa kubang ministro o ibanghilista. Kumusta kanyong tanan mga kaigsuonan? Kiniusab niyo alagad sa kainan Brother RJ M. Patak, aron sa pagisgot nining tulumanong mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron dugang sa pagpailay, hatag usab kamo sa mga kauban nga ministro o ebanghilista. Kumusta kaninyo mga kaiglaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa bagatod kanyo sa kamaturan. O sa pagpadayon ako kamong hatag sa mga kauban nga ebanghilista. Dining higayon na mga higala o mga kaigsuonan ug mga suking tigpaminaw dili gyapon nato makauban ang Chief Minister at the same time Executive Vice President sa PBCM. Reverend Charlie Eugenio Bosa Kamilang Gyapon ang iyang gitahasan para sa pagpadayon sa pagtuon sa mga kamatuoran. O kumusta sa tanan nga nagpatalinghog dining takna karon sa inyong pagsunod sa atong programa. Kamong tanan usab nga mga kaigsuonan nga nagahatag suporta sa mga chapter presidents nga nagkalanglaing dapit, kumusta kaninyo? Sa inyong pagpatalinghog dinhin ining maong sibihan sa RPN Dixkio Teleregio Cagayan de Oro City. Ang atong programa mabati kini matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. O adunay pagsubli dinhi sa matag adlaw Martes ug Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa, makita kini sa YouTube usab o gingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City ang atong programa mabati kini dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixkidi Dipolog Radyo Ronda matag adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabhion. Live gyapon sa Facebook ug makita usab gyapon kini sa YouTube. Kumusta sa mga tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental ug sa mga kasikbit nga dapit? Ang atong programa mabati kini dinhi ning maong sibihan sa B Radio Waikurat FM matag adlaw Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabhion. Din gitagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Ato usab nga gikumusta sa atong mga suking tigpaminawan ug sa mga kaigsuonan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mabati kini dinhi ning maong sibihan sa DYLE matag adlaw Domingo alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon og mabati kini pag-usab sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kapunon
din gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghilista o ministro. O live gyapon kini sa Facebook, mga kaigsunan, ug makita usab gyapon kini sa YouTube. Ato usang pagpangamusta ng atong makaigsunan diya sa tinimpong bansa sa Amerika, ilaban na ni Brother Nicodemus, Nicky Hermias, PBC member. O ato pong pagpangumustahon ang atong PBC Legal Counsel nga mo si Attorney Ramil G. Carion. O sa mga mangutana, kontak lang mo aning numero 0117-811-8882. Okay, ato lang i-display brethren ang atong mga bagong basahon. Kung nagalantaw kamo sa atong video karon mga kahigalaan o mga kaigsuunan, mao kini ang mga bagong basahon ug usab atong i-next isunod nato ang uban pa natong mga basahon atong i-display. So mao kini ang mga basahon nato mga kaigsuunan. So atong gihangyo atong mga kaigsuunan brethren nga grab na kamo og copies niini mga kaigsuunan. Available na kini dinhi sa ato ang main branch dinhi sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Ato sab nga gikumusta ang atong mga suking tigpaminawan labi na sa mga higala nga nagpadangat sa ilang mga pangutana. Atong i-display sa screen ang mga pangutana nga wala pa nato kini matagaan og tubag. Una dinhi nga nangutana mao kini si Brother Ignacio Cabanyero. Ikaduha, Swingli Kadusali, usa ka PBME, Dumaguete dinhi sa Dumaguete, Negros Oriental. Ang ikatulod, Jervy Suaso, dinhi sa Madrid, Surigao del Sur. Ang ikaupat, Manolo Fortich sa Bukidnon. O ang ikalima, ang Familia Cobias. Kumusta ka ninyo mga higalag mga kaigsunan? O amo kamong hangyoon nga sundin lang kanunay ang among programa kay dili pa namo matagaan kini ang pagtubag kini inyong mga pangutana. Pero makalaom mo nga amo gining hatagan sa pagtubag. Kay napamamigi atiman pod nga paghahatagan sa amo ang mga paghubad o paghatag sa mga kamatuoran o pagsaysay sa kamatuoran. Ang atong topiko karon, Brad Dever, Brad Rini o Brad RJ, mao kini. Ang pagtubag sa kinabuang ni Mr. Aquilino Valencia, Part 11. O ika-11 ni kini nga hugna sa ato ang mga pagtubag. So, kini si Mr. Aquilino Valencia, mga higalag mga kaigsunan, alang sa inyong kasayuran, kanhi kini sa kaministros PBC, pero gi-expelled na ni siya. O kung doon na may iyang mga pamahayag, gagamit ang ngalan sa magtutudlo, kana iya na lamang o walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM, ubo sa pagdumala sa Executive Vice President and Chief Minister, Reverend Charlie Eugenio. Kinitanan usab nga among himuon diya nga pagkatod diya kanis sa kamatuoran isip pagtubag sa mga kinabuang kay daghan mo guni siyang gihimo nga mga pangatake or mga paghingalan og dili maayo diya sa leader sa PBCM nga mao si Reverend mo sa ang amua pag-counter lang. So sa mga nagsunod mas hibulong mo nga nagtinubagay naman ang mga ministro. Kung mo inyong pagdahom nga nagpabilin pa si Mr. Valencia sa PBCM amo mong sultihan nga dili na siya official gyud nga sakop sa pagtulunan sa PBC, in particular diha sa grupo sa ebanghilista nga gidumalahan sa Chief Minister. Busa mong gitaytulan kini ang mga pagtubag sa kinabuang kay naa naman gud siya sa sistema Brad Dever, Brad Renny o Brad RJ sa mga dili maayo na nga mga pangatake. Busa mga personal na siya. O diya kining among mga gihimo nga mga pagtubag sa inyong pagsunod niini makuhaan gyapon ninyo kining pagtulunan kay magdala mo nig doktrina. So kabahin sa among pagpatinaw diha kaninyo nga matagaan og tubag kining mga kinabuang na Aquilino Valencia. Sa tanan nga mga nagasunod sa programa sa PBCM dinhi kanamo nga mga ministro ubos sa pagdumala sa Chief Minister. Ang timan-an nga sa among pagpaila sa doktrina namo nga kung magisgot sa pagpangalagad sa Dios nabahin kini sa tulo ka dagkong panahon. Unang dakong panahon sa pagpangalagad mao kining panahon sa Israel nga katawan din ilang gialagaran mao si Jehova. Ikaduhang dakong panahon sa pagpangalagad makotong gihimo sa katawang iglesia, iglesia ni Kristo sa katawagan, din ang ilang gisangyaw mao nga atong Ginoong Hesukristo. Ang ikatulong dakong panahon mga kaigsunan sa pagpangalagad niya natuman sa dapit sa Espiritu Santo sa pagpaila sa mga ministro sa katumanan mao ang magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Sr. nga diin kining maong pagtulunan adunay gibasihan nga tagna sumala sa mga nakasulat sa Biblia. O akong i-advance nga usa sa mga tagna nga gibasihan sa pagtulunan sa PBCM nga mga katawhan kining nakasulat sa basahon ni Propeta Isaias. Pero ato usang sayron kung magisgot kita og tagna mga kaigsunan nga sa dili pa moabot ang tagna, particular diri sa dapit sa Espiritu Santo sa mga katawhang PBCM,
nga ang PBCM ang buluhaton sa mga katawang PBCM particular sa mga ministro nagsangyaw or nagpatik or nagtimbre sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo or gitimbre ang nigihimong timbre mao ang Espiritu Santo. So sino to Brad Deber magisgot tagna kini bang tagna kun atong susihon doon na bay gihatag nga gintang sa mga katuigan o pilapod ka mga katuigan ang mulabay o sa gikan sa pagtagna aya kini matuman Brad Deber. Na Bradon ato pagkabasahon sa kining atong referensya Bradon, kining naguluhan The Wonder of the Word, Hearing the Voice of God in Scripture by Tony Evans. Ato lang klarohon nga basta magamit tag referensya nga dili kasupag sa Biblia o kay di man kasupag sa Biblia dili gyud mahimong diferensya. Tinuod atong pagkabasahon dinhi sa page 19 Bradon. Ingon ini ang nakapahayag. In addition, only the Bible teaches history in advance. Sounds like an oxymoron. And it would be for any book but the Bible. God's Word teaches about history hundreds of years before it happens, which is called prophecy. If we have no other validation of Scripture but its fulfilled prophecies, we would still be on very solid ground. Na kung basahon nato sa Cebuano, ingon ini, dugang pa, ang Biblia lamang nagtudlo sa kasaysayan nga nagauna, murag masumbingayong pamulong. O kini alang sa bisan unsang libro gawa sa Biblia. Ang pulong sa Dios nagtudlo bahin sa kasaysayan, gatusan ka tuig, una pa kini mahitabo nga gitawag og tagna. Kung wala kitay laing pagbalido sa kasulatan gawas sa natuman nga mga tagna niini, kita ana gihapon sa lig-on kayong pasikaranan. So base sa atong nabasa din ni Bradon nga kung magisugod ay kitagtag na moabot pa kinig mga gatusan ka mga katuigan usa kini matuman. Kung mao matin-aw mga higalag mga kaigsunan sa gibasa sa kaubang ministro Brad Deber atong gisosi kung magisgot og tagna diin mao gibasihan pod sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM ngano nga dunay among buluhaton sa pagpanimbre o pagpatik sa Espiritu Santo sa katumanan sa magtutudlo nga among gipaila. Kung magisgot og tagna di ay gatusan ka mga katuigan pa ang mulabay ay matuman ang maong tagna. Gawas nga gihulagway Brad Deber nga moabot di ay gatusan ka mga tuig ay pa mahitabo ang gitawag og tagna. Doon na pa ba gidugang pagpahayag sa imong gibasa nga referensya nga gawas nga gatusan moabot pa sa 5 ka gatus pagyud ka mga katuigan ay pagyud matuman ang maong panagna Brad Deber. Naa Bradon sa ginighapon nga referensya nato atong pagabasahon kining The Wonder of the Word, Hearing the Voice of God in Scripture by Tony Evans din higapon sa page 19 ilapos lang nato sa page 20 Bradon ingon niini ang nakapahayag. There have been many so-called prophets in history and some of them seemed to make some accurate prophecies, but the Bible standard is 100% accuracy whether the prophecy is 100 or 500 years in advance of its fulfillment. It's not even worth discussing other prophets' records because no prophet in any holy book has ever claimed to prophesy the future on the scale that the Bible does. Kung basahon nato sa Cebuano ingon ining nakapayag, adunay daghang gitawag nga mga propeta sa kasaysayan ug ang pipila kanila daw naghimo og tukma nga mga panagna. Apan ang sukdanan sa Biblia may usa ka gatos ka porsyento nga pagkatukma kun ang tagna usa ka gatos o 5 ka gatos ka tuig nga nagauna sa katumanan ini. Dili gani angayan nga hisgutan ang mga record sa ubang mga propeta tungod kay walay propeta sa bisan unsang balaang basahon nga nag-angkon nga nanagna sa umaabot sa sukod nga gihimo sa Biblia. So atong nabasa Bradon nga kung magisgot ay kitagtagna moabot og gatusan ka mga tuig ug dugang pa moabot pa ganig 5 ka gatos ka mga katuigan usa pa kini matuman Bradon. Okay, so klaro kayo sa gidugang natog pagsusi kung magisgot og tagna mahigalag mga kaigsunan. Gawas ka 100 years, moabot pa gid og 500 years. So dili ang di ay 100 years ang atong paaboton gikan sa pagtagna nga matuman. So moabot pa gid nag 500 years ay pa matuman ang maong pagpanagna. Depende sa pagkatuman sa panagna na 100 years or 500 years. Na apoy depende na 100 years matuman og doon na poy matuman adto na sa 500 years ang moabot.
tinuod. Kunya gingon din sa atong balikan nga gingon apan ang sukdanan sa Biblia mo'y usa ka gatos ka porsyento. So nantag 100% gyud. Accurate gid siya. brother. Accurate gyud ang sukdanan sa Biblia nga pagkatukma kun ang tagna usa ka gatos o 5 ka gatos ka tuig nga nagauna sa katumanan niini. Gidugang padayon nga dili gani angayan nga hisgutan ng mga record sa ubang mga propeta. Katong mga propeta lugar nga wa masuwat sa Biblia, so di na necessary pa nga atong hisgutan na siya. Tungod kay walay propeta sa bisan unsang bala ang basahon nga nag-angkon nga nanagna sa umaabot sa sukod nga gihimo sa Biblia. So ang punto makigsunan sa atong pagsusi nining paggamit nato sa The Wonder of the Word nga gisulat ni Tony Evans, nagkutlo kita mahitungod sa propesya o tagna. Kay naamanggod kami sa sistema nga nagbaton og tagna nga kami nag-claim sa mga katawan nga katumanan. Din sa dapit pod sa among magtutudlo, nagbase pod big tagna sa katumanan mahitungod sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Sa akong ang gibensyon, akong giunag quote ang Isaias nga panagna nga dunay mga panagna sa Isaias nga katawhan nga magahimo sa pagpangalagad sa Dios. Nakaron arita, dugang atong susiyon mga higalag mga kaigsunan mahitungod ang gintang sa kang Adan hangtod sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Brother Diver, pabor naman gyapon nimo ang referensya atong susihon ang gintang or agwat or mga katuigan gikan sa kang Adan ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Pila ba katuig ang na sayran nato sumala sa referensya nga atong pagagamiton, Brother Diver? Okay, so base sa atong referensya nga atong nasayaran bradon, gikan sa paghimo sa Dios ni Adam hantod sa tuig nga wala pa mataw si Ginoong Hesukristo, nagpatunog lawas, 4,000 ka tuig kini siya bradon. Niya atong pagabasahon sa atong referensya sa online man ni siya bradon, kining answersingenesis.org. Atong pagabasahon dinhi lang sa section nga nagaingon, do the Genesis genealogies have gaps? Matod pa dinhi sa ubos. The evidence is strong that the Genesis genealogies are close. God created Adam on day 6, approximately 4,000 years before Christ. There does not seem to be any support for the notion that there are gaps in the Genesis genealogies. Nga kung basahon nato sa Cebuano, ang Hinesis nga unang gigikanan adunay kalang dinhi sa ubos atong mabasa. Ang ebidensya lig-on nga ang mga unang gigikanan sa Hinesis sirado. Gibuhat sa Dios si Adan sa ikaunom nga adlaw, mga 4,000 ka tuig sa wala pa si Kristo. Mupatin-aw nga walay bisan unsa nga suporta alang sa ideya nga adunay mga kalang sa mga gigikanan sa Hinesis. Okay, atong gisusi pagdugang mga kaigsunan, mga minahal nga tigpaminaw gikan kang Adan. Mo man ni unang tawo nga gibuhat sa Dios gikan sa abog sa yuta. Gibuhat sa Dios si Adan sa ikanom ka adlaw, mga 4,000 ka tuig sa wala pa si Kristo. Sa pa 4,000 years, 40 centuries. Katong i-century kini siya kay 100 years is equivalent to 1 century. So 4,000 years man ni siya. So 4,000 ka tuig ang gintang or kalang, Tinod. no, gap gikan kang Adan ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. O ari po danta, Brother Diver, dugang na lang pagdugang diha sa referensya or sa version sa Biblia mahitungod sa Hinesis ato po dayong susihon ang kalang or gap gikan sa pagsulat ni propeta Isaias ngadto sa atong Ginoong Hesukristo kanang sa time sa atong Ginoong Hesukristo. Pila pod ka tuig or century, Brother Diver, ang na record sa kasulatan nga atong pagagamiton? Okay, sa kini nga Biblia bradon kining gitawag og the book, Tyndale translation. O sa kini ka version o translation sa Biblia nga gitawag the book o Tyndale translation. Tinuod. So atong pagatan-aon diri bradron sa page 682, so natay makita dinhi nga Isaiah. Dayon dinhi sa ubos natay mabasa diri nga author Isaiah. So, syempre, dayon dinhi sa ubos natay makita nga petsa or date nakatatak dinhi 8th century BC. Di nakahibalo naman ta bradron nga kining usa ka century katumbas na siya og 100 years. So 800 years di ay kini nasulat na kining basahon ni Isaias, 800 years sa wala pa mataw si Kristo. So taas-taas po gyapon day nga mga katuigan nga nang labay ayan tawo nga atong Ginoong Kristo sa pagsulat nining basahon ni propeta Isaias, Brother Diver. Tinuod. Karon ang sa ato ang dapit din
kita nag-claim nga may tagna kita nga naa sa basahon ni Propeta Isaias. Ang pagtulunan sa PBCM alang sa kasayuran sa mga naminaw na tukod kinin ni adtong tuig 1967 or Anyo Domini. Mo naman yung gitawag og year of our Lord Jesus Christ. Radib, So 1967. Og atong isuma total or i-add nato bradiver ang 800 years gikan sa pagsulat sa basahon ni Propeta Isaias hangtod sa pagkatukod sa PBCM bradiver. Pila ba ka tuig na dayon ang makwintada nato bradiver? Okay, so ang resulta ni ini bradon kung ato kining i-combine kining 800 years sa 1967 mao kini ang atong makitang resulta 2767 years o 2767 katuig ang mulabay usa natuman ang basahon dinhi sa Isaias bradon. So hilabihan ka taas gid nga mga katuigan, no? Nya nadina ang Book of Isaiah created 800 years BC. Unya na po nangalan sa atong magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. founded PBCM 1967 unya na taong magtutudlo December 29, 1939. So sa atong pag-explicar nga nabahin ang tulo ka dagkong panahon sa pagpangalagad sa Dios, unang pagpangalagad mamuntong sa katawang Israel, ikaduhang pagpangalagad sa katawan sa iglesia diha kang Kristo. Unya ang sukdanan kining year 1 kini atong tuig garon brother. Ngadto sa tuig 2024 sa uban nga wala mahibalo nga nabahin, ilang i-assume nga hangtod kining tuig 2024 Kapanahonan ni Kristo. pero kung sa kita sa atong pagbahin tungod kay si Master may katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakataw December 29, 1939 prior anang December 29 mamang December 28, 1939 so diha taman ang panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Tinuod. Pagkataw sa katumanan sa Espiritu Santo nga mao si Master 1939 sa December 29 sugod na ang Espiritu Santo nga era. Okay, sa ato na nga pag-explicar kay kita may nasayod sa pagpasabot nga nabahin sa tulo ka dagkong panahon ng pagpangalagad. Tinuod. So 2760 years, 67 years gikan sa paghibo o sa pagsulat sa propeta nga si Isaias sa basahon sa Isaias. So gikan sa 800 years sa pagsulat sa basahon ni Propeta Isaias na tukod ang PBCM nga din sa pagkatukod sa PBCM 1967 diya nagsugod na dayon ang pagsangyaw sa maayong balita ingon nga pagpamatik o pagtimbre. Karon atong susihon nga ang PBCM mo'y katumanan. Gani usa kani sa ministros PBCM nga naglain na diha sa grupo na nga PEDM dili na PBCM. Usa nga nisangyaw nga ang pagtimbre sa Espiritu Santo diha natuman sa PBCM nagsugod adtong 1967. Ato lang paminawan Brother Rini, Brother Dever o Brother RJ ang pahayag sa kanhi ministros PBCM nga mao si Hermonis Macarayo pero dili na kini siya karon PBCM. Usa na kini siya ka PDM atong paminawan. Kining giingon nga adunay timbre nga buluhaton sa mga nagwali din ang trabaho nila sa wala pa, dili pa may tabo ang pagpangdagmal sa ania sa ibabaw sa naong sayuta. Buhaton sa ang pagtimbre. Unsang timbre ha? Sa giingon na sa Biblia, maayong balita, nga kanang balita, pag mutuo ka, natimbrihan ka nga ang gitimbre, mao ang Espiritu Santo. Sukad pa sa pagkatukod sa PBCM, 1967 na restro tuig 1971, ang atong giwali mauna ang Espiritu Santo. Mauna ang gimantala sa mga misyonarya o mga misyonaryo di naglakaw sa nagalain-laing mga dapit din. Ang giwali po, gipawali ni Master sa mga ministro din sa diyang gihugpong na ang mga ministro, puwersa sa mga ministro nga gipanguluan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, ang Chief Minister. Ug mausab ang kasamtangang leader sa PBCM, ang Executive Vice President, mauna ang giwali nato regular mao ang pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Ato na paminawan, Brad Dever, Brad Rini, yung Brad RJ, ang pahayag o tingog o video clipping ni Hermoines Macarayo nga siya usa nga nagsulti sa tinuod nga 1967 nagsugod na og pagpanimbre o pagpamatik ang pagtulunan sa PBCM. So 1967 nagsugod na PBCM gyud mooy
nagkahimo ni ana nga pagpamatik o pagpanimbre isip katumanan ka na sa tagna. Magibasyan man nga tagna. Unsa pa nga dugang gipahayag ni Hermogenes Macarayo mahitungod sa pagpamatuod niya nga ang PBCM gyud mo'y katumanan nagsugod sa 1967 nga mo'y nagtimbre o nagpamatik mahitungod sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo atong paminawan. Tinaw. Busa, sa atong nabasa sa Biblia, walay ko kaulaw. Muna nga, kitay katumanan, Brad Jezreel, Brad Jan, Brad Lloyd, Brad Jiggy, Brad Romy, walay ko kaulaw. Ang atong pagwali naa sa dapit sa Espiritu Santo. Muning among giingon, ang stand na mo naa sa dapit sa Espiritu Santo. Nganong kini kanunay ang among ipahibalo sa ere? Tungod kay kami ang katumanan sa mga nagwali sa Espiritu Santo. So kami mao ang mupamatuod ang mga ministro sa PBCM bahin sa kaluwasan, magkinaunsa man ang kalibutan, bahin sa timbre sa Espiritu Santo, alag sa adlaw nga moabot ang dakong kasakitan. Matinaw, kayo nga atong nabati mga kaigsuonan o mga minahal nga tigpaminaw, nga walay lain katumanan daw nga nagawali sa maayong balita sa Espiritu Santo, mahitungod sa kaluwasan nga nagapamatik o nagatimbre ang mga ministro sa pagtulunan sa PBC. Unsaon ka nila karon kadungog rabat ta Brad Dever, Brad Rene o Brad RG nga mobalik kuno sila gwali kailang ipadayon kuno ang pagpamatik o pagpanimbre sa Espiritu Santo. Na di naman ni sila PBCM, PEDM naman ni sila. So klaro kayo nga nagsugod na di og pagpamatik sa timbre sa Espiritu Santo 1967 katumanan PBCM. Yadugang pa niya doon kung magisgot ay kaluwasan dinhilang sa PBCM. Og dili sa PEDM. Mao man nilisod karon og mobalik tagwali. Unsaon nato pagpasabot nga imo man gipamatud-an nga 1967 ang katumanan sa nagapamatik og nagatimbre sa maayong balita sa Espiritu Santo maura man ang PBCM ug dinhira man gyud sa PBCM ang tao makaangkon og kaluwasan. Sa ato ba kung dili sa PBCM makaangkon ang tao og kaluwasan kay ang PBCM mao lang ang katumanan sa mga tao nga magapanimbre o magapamatik, wa gilabot ang PEDM. Na karon. Sa ako nang gikaingon nga nabahin sa tulo ka dagkong panahon ang pagpangalagad, panahon sa amahan nga mao si Yuba, nga din katawang Israel unya panahon sa atong Ginoong Jesucristo iglesia unya panahon sa ikatulo nga dakong panahon din sa dapit sa PBCM mga ministro ang katumanan nga nagawali o nagatimbre nagsugod pa 1967 nga din sa akong giparsyal may gibasyan nga tagna didto sa basahon sa propeta nga si Isaias. Propeta nga si Isaias ang gap niya sa pagsulat niya ng mga basahon ngadto sa atong Ginoong Jesucristo 800 years or 8th century. Ay padayon niabot ang atong Ginoong Jesucristo. Brad RJ atong susihon ang unang panahon din nagisgota nga ang pagpanglagad nga una mao man diha sa dapit sa atong Ginoong Jehova diin ang katawan nga nangalagad maong Israel. Nabatay prueba nga kining katawan nga Israel mao gini ang katawan nga gipilian sa Dios ug dapit niya si Jehova gyud mo'y nagtukod dining katawan nga Israel sumala sa Biblia Brad RJ. Aduna gid brother Ron. Nadiri mabasa nato sa ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 10 kama 24. Og ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel og magapahamutang kanila aron sila makapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit og dili na balhin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. Sa Okay. 24, og ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan og ikaw Jehova mahimong ilang Dios. Kung mao matinaw sa gibasa sa atong gisusing prueba gis Biblia nga sa unang panahon ang katawhan nga nangalagad mao ang Israel nga ilang gilagaran mao si Jehova. Og nabasa na to nga ang katawan nga Israel gipilian sa Dios og dapit nga dili mabalhin. Unya kining katawan ang nagtukod gid niini mao gyud ang Dios o ang Ginoo nga si Jehova. Gani official nga name niini sa katawan mabasa na to sa unang hari 18:31 nga ang Israel gyud mao ang ngalan sa katawan sa Dios sa unang panahon. Nakaron kining katawan nga Israel nga Brad Rini sumala sa Biblia dunay tagna niini nga adunay mupuli niini nga katawan nga Israel. Og asa po dayon nato masusi nga kining katawan nga Israel nga nangalagad kang Jehova nga gitagna
ug asa pod nga basahon Brad Rini gitagna nga doon na po'y katawhan nga mupuli niini og unsa po dayon nga dapit o asa nga dapit mutungha kining katawhan nga mupuli sa katawhan nga Israel sumala sa Biblia Brad Rini. Niya sumala sa Biblia sa basahon ni Propeta Isaias sa Isaias kapitulo 43 bersikulo 1 ngadto sa 4 ang nakasulat sa Biblia. Apan karon kini mao ang gingon ni Yuba nga nagbuhat kanimo o Jacob og siya nga nag-umol kanimo o Israel. Ayaw kahadlok kay nalukat ko na ikaw. Natawag ko na ikaw pinaagi sa imong ngalan, ikaw ako man. Sa diha nga ikaw magaubog sa mga tubig, ako magauban kanimo og sa mga kasapaan kini dili magalapaw kanimo. Sa diha nga ikaw magalakaw latas sa kalayo, ikaw dili masunog ni ang kalayo mo sa laob diha kanimo. Kay ako siyuba nga imong Dios ang balaan sa Israel, ang imong manunubos gihatag na nako ang Ehipto ingon nga imong lukat, ang Ethiopia ug ang Siba nga puli kanimo. Tungod kay ikaw bililhon sa akong pagtan-aw og dungganan og gihigugma ko ikaw, tungod nini maghahatag ako sa mga tao puli kanimo og mga katawan ilis sa imong kinabuhi. Og mao, matinaw sa gibasa ni Brad Rini sa atong gisusi kining katawhan dayon nga Israel nga nagtukod mao si Yuba. Gitagna sa basahon ni Propeta Isaias nga dunay mga katawhan nga puli. May gisaa di ay kini nga katawhan nga puli sa Israel Bradon. So tagna ni nga pulihan dayon ning katawhan nga Israel. Og atong ibalik ang bersikulo 1 sa kapitulo 43 atong mabasa sa ingon ini, apan karon kini mao ang giingon ni Hiyuba nga nagbuhat kanimo o Jacob og siya nga nag-umol kanimo o Israel. Kini si Jacob og Israel mao ra ni siya. Kay kini si Jacob ilisan man ni sa ngalan nga Israel Genesis 35:10. Na mabasa na to. Unya kini si Jacob nga mao si Israel nga matud pa ang nagbuhat niini mao si Hiyuba og mao po'y nag-umol. Gisaaran kini siya nga dunay tawo nga katawhan nga mupuli nining katawhan nga Israel. Nya sa 4 giingon tungod niini magahatag ako sa mga tao puli kanimo ug mga katawhan ilis sa imong kinabuhi. So may mupuli nga katawhan sa katawang Israel ilis daw sa ilang kinabuhi. Sa ako nang giparsel Brad Rini nga tupong susyon ang lokasyon ining katawhan nga kapuli sa katawhan nga Israel. Asa ba kini mahimutan kining katawhan nga ingon nga kapuli sa katawan nga Israel Brad Rini sumala sa Biblia. Niya Bradon sa Isaias kapitulo 43 bersikulo 4 kama 5 ngadto 6. Sa ato pa balikan nimo ang bersikulo 4 sa pagsusi nga kinsa katong katawhan nga kapuli sa katawang Israel ug asa dayon ang dapit nga mulutaw kining katawhan ingon nga kapuli sa katawhan nga Israel. Oo. Niya ang gingon. Tungod kay ikaw bililhon sa akong pagtan-aw og dungganan og gihugma ko ikaw, tungod nini maghatag ako sa mga tao puli kanimo og mga katawan ilis sa imong kinabuhi. Ayaw kahadlok kay ako ani uban kanimo, dadun ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan og tigumon ikaw gikan sa kasadpan. Ako magaingon sa aminan, biyai og sa habagatan ayaw pagpugni. Dad-a ang akong mga anak nga lalaki gikan sa layo og ang akong mga anak nga babay gikan sa kinatumyan sa yuta. Busa sa atong nabasa Bradon nga aduna day mga kaliwatan nga pagadadon gikan sa halayong silangan Bradon. Okay. So, atong balikan ang kapitulo 43 bersikulo 4 ngadto sa 6, no? Ang 4 mo naman ning giingon tungod dinhi maghahatag ako sa mga tao puli kanimo og mga katawan ilis sa imong kinabuhi. Atong gisusi asa ba ang lokasyon o lutawan ining katawhan nga puli sa katawang Israel. Sa 5 sa gibasa ni Brad Rini mga igalag mga kaigsunan atong i-display tungod kay ikaw bililhon matud pa atong i-display sa 5 ayaw kahadlok mo ning 5. Ayaw kahadlok kay ako aniya uban kanimo. Dad-on ko ang imong kaliwatan gikan sa silingan ug tigumon ikaw gikan sa kasadpan. Timan-an nato nga may pagdad-on nga mga kaliwatan gikan sa silangan ug tigumon gikan usab. May pagtigumon usab gikan sa kasadpan. Sa 6. Ako magaingon sa amihanan biyai ug sa habagatan ayaw pagpugi. Dad-a mamuning sa 5 nga dad-on ang kaliwatan gikan sa silangan. Di katong dad-on mo ning giingon sa 6, dad-a ang akong mga anak nga lalaki gikan sa halayo ug ang akong mga anak nga babae gikan sa kinatumian sa yuta. Musa kun hain day ang dapit diin mutunga o mulutaw kining katawan ingon nga kapuli sa katawan nga Israel mga mauni nangalagad sa unang panahon kang Hiyuba.
dinhi di ay sa paghisgot nga dad-on ang imong kaliwatan gikan sa silangan, may pagkadad-on nga kaliwatan sa silangan, kung hain nga pagkasilangan nga may mga kaliwatan nga pagkadad-on, niya sa size, dad-a ang akong mga anak nga lalaki gikan sa halayo, o ang mga anak nga babae gikan sa kinatumian sa yuta. Kung mao, silangan nga halayo, ang pagalutawan di ay niining katawan, ingon nga kapuli sa katawang Israel. Basig moingon sila, Brad Rene, nga gisumpay man ninyo ang 5 og size, nakabasa mo sa 5 og silangan, unya nakabasa mo sa size og halayo, inyo dayon nga gisumpay nga silangan nga halayo o halayong silangan. Brad Rene, sumpay magyud. Pero haron nga atong mapribahan gyud nga wat na masayop dinhi nga halayo nga silangan o silangan nga halayo gini ang lokasyon nga gingon pod og kinatumyan si yuta na batay laing version o translation sa Biblia sa pagpamatuod nga halayong silangan gyud ang pagalutawan ining katawan nga kapuli sa katawang Israel, Brad Rene. Adaw na gitay ikaproibahan nga mga Biblia ada nga ang kanang sumpay gina siya halayong silangan gina siya. Niya atong pagbasahon kining Biblia nga James Moffat translation sa Isaiah chapter 43 verse 5 ang nakasulat. Sa to pa din napilon ang size o ang versikulo size, Brad Rene, mapribahan na nato ang 5 lang may basahon nimo. 5 lang nato itong basahon. Okay. From the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you. Og sa Cebuano, gikan sa halayong silangan, halayong silangan dadon ko ang imong kaliwatan, o gikan sa halayong kasadpan, tigumon ko ikaw. Busa, patinaw kayo nga ang dapit o lokasyon nga paggalutawan nining katawhan ingon nga kapuli sa katawang Israel, silangan nga halayo sa mga kinatumyan sa yuta o halayong silangan nga sa English pa far east. Far east o silangan nga halayo sa mga kinatumyan sa yuta, mga higalag, mga kaigsunan, mulutaw ang katawhan nga kapuli sa katawhan nga Israel. Pero dugay pa kayo na siya matuman doon. Kay na may mga gap sa katuigan gikan sa pagtagna, aya matuman ang maong tagna. Ito namang gisusi sa unahan nga atong pagtuon, Brad Dever. Tinod. Karon, Brad RG, ang relasyon ining katawhan nga mulutaw sa halayong silangan sa mga kinatumyan sa yuta. Gilagway ba pod sa Biblia kon unsa nga pagkahalayong silangan sa kinatumyan sa yuta, mulutaw kining mga katawhan nga gitagna ni propeta Isaias ingon nga kapuli sa katawhan nga Israel sumala sa Biblia, Brad RJ. Aduda bradon diri na mabasa nato diri sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 15-16. Nagingon, busa himayaan ninyo si Jehova sa silangan, bisan pa ang ngalan ni Jehova ang Dios sa Israel didto sa mga pulo sa dagat, gikan sa kinatumyan nga dapit sa yuta, nakadungog kami og mga awit. Bisag diha lang ang pagbasa, Brad RJ, ang punto lang nga atong gikuha dinhi kun hain nga pagkahalayong silangan o silangan nga halayo sa mga kinatumyan sa yuta. Gibasa ni Brad RG, mga higalag, mga kaigsunan, ang Isaias 24:15-16. Gingon, busa himayaan ninyo si Jehova sa silangan, bisan pangalan ni Jehova ang Dios sa Israel, didto sa mga pulo sa dagat. Dugang description sa silangan nga halayo sa mga pulo sa dagat sa kinatumyan sa yuta. Naagyapon sa versikulo 16 sa Isaias 24, ang gisgutan sa kinatumyan sa nga dapit sa yuta. Now, gikan sa kinatumyan nga dapit sa yuta, nakadungog kami og mga awit. Kung mao, ang katawhan di ay nga gitagna ingon nga kapuli sa katawang Israel, mulutaw sa halayong silangan sa mga kinatumyan sa yuta, didto sa silangan usab nga halayo sa mga pulo sa dagat. Sato pa, silangan nga halayo o mga pulo sa dagat ang gi-describe o description sa maong dapit, diin mulutaw ang katawhan nga kapuli sa katawhan nga Israel. Nakaroon, Brad Diver, unsa ba ang nasod nga atong pahaong o ihatag niini nga naa sa halayong silangan? Unya, naapod ang describe nga kining nasura
gitawag pod og mga pulo sa dagat. Sumala sa mga referensya nga atong pagagamiton nga dili kasupag sa Biblia, Brad Diver. Niya kining atong referensya bradron kining A Brief History of the Philippines by Leandro H. Fernandez dinhi sa page 114. Atong ipakita, Brad Diver. Okay. Atong ipakita ang maong libro. So kini atong pagabasahon dinhi sa page 114 na imo ni Mr. Valencia. Na Pagpalit ani o pagkuan ani kay aron nga di ka magpataka og yaw-yaw kinahanglan ipakita nimo kay nakiglabel man ka sa kaalam ni Reverend. makiglabel man gud ka. Muro man nagiingon po nila sa atong nadunggan bradron nga maoray Valencia nga walay bukid nun. Matud pa nila bradron. Mao rin Valencia nga way bukid nun. Oo, tinuod. Niya atong pagabasahon sa page 114 bradron sa kini nga referensya nato, diin ang Pilipinas naagi ni sa Far East. Matod pa dinhi, in Legazpi's time, Manila seems to have been the leading commercial center of the Philippines. It was the center of trade of the Far East. Nga kung basahon nato sa Cebuano, sa panahon ni Legazpi, ang Manila daw maoy nag-unang sentro sa komersyo sa Pilipinas. Kini ang sentro sa pamatigayon sa halayong silangan. Kung mao, mga higalak mga kaigsunan, matinaw nga ang Pilipinas na himutang diay sa halayong silangan o Far East. Nakaroon, Brad Diver, kagingon man nga mga pulo sa dagat sa kinatumyan sa yuta, kakato, halayong silangan sa mga kinatumyan sa yuta man. So, Pilipinas, ato nang nasusi nga mo'y katumanan nga nasod, nga nahimutang sa silangan. Basig mingon sila nga, di man lang kay Pilipinas na sa Far East. Daghan man mga nasod nga nasa Far East. Pero sa Biblia, gihulagway nga halayong silangan sa mga kinatumyan sa yuta sa mga pulo sa dagat. Nakaroon ng pagsusi, Brad Diver, kinibang Pilipinas. Pila ba ka mga pulo ang gilangkuban sa nasod sa Pilipinas nga nahimutang sa halayong silangan? Base sa tong referensya bradron, nikabat kini og City Mill, Sinto City, kang mga pulo ni atong pagabasahon bradron. Pakita gyapon ang ato ang referensya para makakita si Mr. Valencia nga kung makiglevel siya sa kaalam ni Reverend, ipakita ning maong mga referensya nga among gipanggamit. Ni atong pagabasahon bradron sa Philippine History, 2nd edition by Maria Christine N. Halili. Dinhi nato pagabasahon sa page 21 bradron. Matod pa dinhi nagaingon, because of its central location in the Far East, the Philippines has been dubbed as the crossroads of the Pacific. The country is an archipelago of 7,107 islands and islets nga kun sa Cebuano tungod sa sentro nga lokasyon niini sa halayong silangan, ang Philippines o Pilipinas gitawag nga crossroad of the Pacific. Ang nasod usa ka kapuluan nga adunay City Mill, 170 ka mga isla ug mga pulo. Sa ato pa adunay City Mill, Sinto City ka mga isla o mga pulo ang Pilipinas. O di daghang kaya nga mga pulo. Hiulagway di pasado ang nasod sa Pilipinas sa gitagna ni Propeta Isaias nga didto mulutaw ang mga kaliwatan nga puli sa katawan nga Israel. Halayong silangan sa mga kinatumyan sa yuta, halayong silangan o silangan sa mga kinatumyan sa yuta sa mga pulo sa dagat. Kung mao Pilipinas, mga higalag mga kaigsunan, ang nasod nga mo'y katumanan sa maong tagna sa gikaingon ni Brad Diver, pero sa pagkatuman sa tagna sa mga tao, ilabihan ka taas gid nga mga katuhigan, no? Pagtagna sa basahon ni Propeta Isaias. Nakaroon niya ta. Mao na ni ang usa sa kinabuang ni Mr. Valencia sa nasa topiko among tubagon. Nag-una natadaan para sa doktrinal nga ang giklaim namo nga kami katumanan sa tagna na nag-una na daan, pero ang katumanan nga mga katawan nga mulutaw sa halayong silangan mo'y gibuhatan niining nagpagkaarong-ing nung may laki nga si Valencia. Giunsa niya sa pagkinabuang mahitungod sa nakasulat sa Biblia nga tagda sa Isaias 24:15 ug 16. Matud pa niya Brad Diver, Brad RJ ug Brad Rini. Gidala daw ang ngalan ni Jehova sa silangan o gihimaya ang ngalan ni Jehova sa silangan kay wala pa man kuno diha ang persona. Mo ni atong i-question, nagsulti ka tinod ani o namutbot ka? Kaya kung namutbot ka, ang butbot mamrang bakak, iyan na siyawa. Kung ikaw magakusar dili ka namo nga nasudlan mi siyawa, dili na ani mo. Kay sigurado man gyud nga tikalbong ka ni. Atong paminawan kani imong kinabuang nga matud pa nimo. Wala pa man gud diha mapersona mao nang gidala og himaya ang ngalan ni Jehova silangan. Atong paminawan. Ug asa man sa nang silangan kanayo, unang itag na sa Isaiah 24:15-16. Himayaan niyo si Jehova. Ganong gidaangan ang ngalan ni Jehova. Tungod kay wala pa man ang persona.
gidaangan ang ngalan niyo ba? Tungod kay wala pa man ang persona. Atong na paminawan, matinaw nga pamahayag ni Mr. Valencia kini si Mr. We're All Alone. Hapit na to malimtan ng atong giangga niyang Mr. We're All Alone da nga sinugdan mo gud sa iyang programa gihimo man yang intro background ning kantaha nga sa una spiritual songs man pero sa diyang nibiya na siya sa PBCM isip katumanan sa gisulti ni Master nga dili tanan magwali iya ni Reverend. Ayog salig sa ubang magwaliloy iyang giansiran nga siya diay nang katumanan sa magwali nga dili pasaligan sa Chief Minister. So we're all alone na ang iyang background. Mo nang atong ingnon nga Mr. We're all alone. Atong nabati nga matud pa niya gidala ang ngalan ni Jehova sa silangan nganong gidala og himaya ang ngalan ni Jehova sa silangan tungod kay wala pa man ang persona. Akong balikon nagsulti ka tinuod namutbot ka. Koy kamuingon ka nga wala pa man persona mo nang gihimaya og gidala ang ngalan ni Jehova sa silangan dito sa pulo sa dagat mo man ang 24:15 sa Isaias. Wala ka mahibalo nga ang Dios persona. Aya pa day persona og mahimaya o madala ang ngalan ni Jehova dito sa silangan. Tanawa mo na magpagkamayng laki mo na makiglabel sa kaalam ni Reverend. Muna gikaingon pa doon nga, nagmamarunong pero talagang mangmang. Na Tagalog to. Ha? Kay nagpakahibalo manggod siya, nakigtupong siya ni Reverend. Sus, kalayo oras tinuod. Na wa gani ka pakita na mo nga mga referensya nga mga libro. Ganina gibasa na mo ang pagsusi sa mga panagna kung kansa ka dugayon matuman. Now, kining gitawag the wonder of the world. Na gani? Oh, na. Alitsa. Parang makaingon mig basig maka tupong-tupong ka gamay pero di ka katupong. Kay si Master may managpropesya nga wala laing magwali sa PBCM nga gipuno sa espiritu ug kaalam si Reverend Ra. Wala, wagi bisang gamay na lang anino sa sulting master nga naay kaalam diha nimo nga mutupong sa kang Reverend. Kalamla binoon. Muna klaro nga pagaistorya. Na pagingon nga persona, magisgot tag persona sa doktrina sa PBCM nagila tag tulo ka persona, Trinity. Ang uban ng mga pagtulunan di man mo dawat kay di ko na mabasa word for word Trinity. Nakaha niya tay Bibliang Amplified Bible. Ako ipakita, tanawa Mr. Valencia, para nga ma-lecture ka ba? Maka-cut-on po ka ba? Basahon ako, Brother Rini, Brother RJ, sa pagpuriba nga mabasang Trinity, 2015 nga edition. Basahon ako. Sa Revelation chapter 7 verse 10, now, me now, Mr. We're all alone. And in a loud voice they cried out, saying, Salvation belongs to our God, who is seated on the throne, and to the Lamb our salvation is the Trinity's to give, and to the God that Trinity we owe our deliverance. Sa atong pinulungan, og sa makusog nga tingog sila misinggit nga nagingon ang kalawasan gikan sa atong Dios nga naglingkod sa trono, og sa kordero ang atong kalawasan iya sa Trinidad nga ihatag, og sa Dios nga Trinidad utang nato ang atong kalawasan. Busa haom sa prinsipyo o doktrina sa pagtulunan sa PBC nga ang Dios dunay tulo ka persona. Amahan persona, ang anak persona, ang Holy Spirit persona. Pero kining wa kasabot, di kabalong manabot nga sa Biblia giadresan og kwanggol. Ay mabasa man na sa Biblia Brother Dever, no? Sa Salmo 94:8 sa Kristohanong Katilingban, pagka dili kasabot kwanggol. Nagidugang pod sa Biblia ang Katoliko nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales sa Marcos 8:17 ang di kasabot bugo pod. So muna ang di kasabot or bugo or kwanggol nga si Mr. Valencia nagingon nga gihimaya si Jehova silangan kay pa di mapersona. Kasi wala mapersona. Daan na nga ang Dios persona. Nakaroon niya pa ang dugang pagpahayag Brother Dever atong basahon. Ipakita ang maong atong ebidensya nga kanang Trinity mura man na siya ang triune gitawag. Triune nga mabasa gid pod nga gilangkuban sa triune Father, Son and Holy Spirit. Spirit. Niya. Atong pagabasahon sa kini nga Biblia bradon, The Voice Bible step into the story of Scripture. Dinhi nato pagabasahon sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19. I-display nato ang English usa. Okay? Display ang English. Dayon ato dayon i-display ang Cebuano. Ang Cebuano, ang Cebuano na lang nato mo itong pagabasahon bradon. Okay. Nagaingon dinhi, panggula kamo og paghimog mga tinun-an sa tanang kanasuran sa seremonyal nga paagi hugasan sila pinaagi sa bautismo sa ngalan sa tulo ka persona sa Dios. O sa maning persona sa Dios na dinhi, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nga karon, Mr. Aquilino Valencia, lecture ka na, nakakuha ka na gamay nga, nakapudyot ka na gamay kay balo. Tungod kay na, og naminaw ka na, naminaw man ni siya gid ani Brother Dever, Brother Rini og Brother RJ. Bisan pa iyang pamilya. Manang dili gid nato pod palabiyag makmak ni kay loy butas pamilya ani nga
atong palabian og atake ni, pero iko ra magud nag-counter kay siya may una gyud nga nagpakaulaw diri kanato. Tinuod. Sa milabay nga Domingo gani iyatang gipakulawan maayo kay nasipyat kuno ta sa paglitok nga ato kunong gikatawhan ng Dios. Pero ambot kung sa kay ang counter og iyan ang napaminawan ang atong tubag diha sa iyang kinabuang nga wala ta mohimog pagkatawa kundi pagkakatawhan ta sa Dios. Klaro kayo kanang triune God sa English na gibasa ni Brad Dever, tulo ka persona sa Dios, Amahan, Anak og Espiritu Santo. Hagas mingon ka nga himayaon og dad-o ang ngalan niyo ba silangan kay upang persona. Sus. Ay kuanggol man kog ka. Ano bang di kasabot ba? Bogo man kog ka kay di man ka kasabot. Karon arita pagsusi para Rene. Atong susiyon sa Biblia. Kung maghisgot tag Dios, ang Dios ba? Brad Rene, adto pa sa mahimong persona kung madala o mahimaya sa silangan o kung maghisgot tag Dios persona ng daan ng Dios. Kung magisgot kita og Dios Bradon, persona gina siya. Niya Prueba. atong prubahan kining New World Translation of the Holy Scriptures o bagong kalibutang hubad sa balang kasulatan dinhi sa Roma kapitulo 5 bersikulo 17 ang gingon kay kon sa paglapas sa usa ka tawo ang kamatayon nagmando ingong hari pinaagi sa mong tao labi pa kadtong nagadawat sa kadagaya sa dili takos nga kalulot og sa walay bayad nga gasa sa pagkamataraw nga magmando ingong mga hari diha sa kinabuhi pinaagi sa usa ka persona si Hesukristo. Sa gibasa mo Brad Rini atong gisusi kay si Ginoong Hesukristo nalangkob man sa persona sa Dios. Anak, si Kristo ba persona dili? Persona Bradon. Okay, persona. Karon Brad Archie, tungod kay ang Ginoong Hesukristo persona man. Kini bang atong Ginoong Hesukristo nga persona? Matubang ba siya sa langit o sa persona sa Dios Brad Archie? Sumala sa Biblia. Aduna ba ron, di na to mabasa sa bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Sulat sa Hebrehanon, kapitulo 9, bersikulo 24, nagingon. Kay si Kristo misulod, dili ngadto sa balaang dapit, nga hinimog mga kamot, nga maoy hulad sa katinuuran. Kundili ngadto sa langit mismo. Aron muatubang sa persona sa Dios alang kanako. Oh, kung mao ang Dios persona, muatubang si Kristo nga persona didto sa langit sa persona sa Dios. Kinsa may gipasabot nga persona sa Dios nga tubangon ni Kristo nga usa ka persona? Ang mahan nga siyo ba? Naman ang kinabuang nimo. Gidala og himaya sa silangan kay wala pa diha ang persona. Samtang sa Biblia, persona na. Sa tudlo ni Master sa wala pa ka makuanggol, kabalo man ka nga ang Dios persona na, pero kang nibiya man kog ka sa PBCM, nibiya ka sa pagpanudlo sa Chief Minister nga gipuno sa kaalam og kahibalo, da kay nibiya man ka kalamlam ng nangko nimo. Ahay pa di mga persona og mahimaya dito sa silangan. Persona na. Si Kristo nga persona musaka sa langit ug moatubang sa persona sa Dios. Pero kini si Mr. Valencia, adto pa mapersona kung madala ang ngalan niyo ba silangan. Mutuo mo ani? Kung mao ni mag-leader sa PBCM, kay kaniyang gibuhat ra ba pag-ilog ra ba ni sa pagka-leader ni Reverend? Mga salaag ang mga katawan kung kini mag-leader. Ano man binugok man ang pagpanudlo. Kinuanggol man ang pagpanudlo. Nakaron. Arita Brad Dever sa dukang pagpahayag nga persona gid ang Dios nga man diin nga si Kristo sa atong nabasa moatubang siya sa persona sa Dios. Nga ingon pod si Kristo ingon nga hulad pod sa dagway sa pagkapersona sa Dios. Niya, dugang prueba na to Bradon, atong paggabasahon dinhi sa ang balaang Biblia Cebuano. Hinubad gikan sa authorized version Textus Receptus Bradon dinhi sa Hebrehanon 1 bersikulo 3 mao kini ang nakapahayag dinhi nagaingon. Kinsa ingon nga mao ang kasidlak sa iyang himaya ug ang dayag nga dagway sa iyang persona. Bisag gialata ko to Bradon. Ang atong Ginoong Jesucristo ingon nga kasidlak sa iyang himaya ug ang dayag nga dagway sa iyang Persona. di persona ang Dios. Persona si Kristo, persona ang Dios. Nakitulo ba di? Brad Dever. Kay tuluman ang persona, man anak ug Espiritu Santo nasusin na nato nga man persona, nga anak persona. Kini bang Espiritu Santo sa pagpailan nato nga katumanan si Master? Ato pa pong kapamatud-an pinagi sa mga referensya nga atong pagagamiton nga sama pod usab kang Kristo Hesus kining Espiritu Santo ingon nga persona. Tinuod Bradon. Ipakita ang atong libro nga basahon para nga si Mr. Valencia makakuha ko po ginagmay nga mga kahibalo. Naka ni Mr. Valencia. Pakita ka na. Palit sana. Ug naa ka na makakuha ka ginagmay nga kaalam nga medyo mo kuan ka mo
Di ko mayong mo apas-apas. Palit ana para nga makamatngon ka nga basig imo bang mingon nga kini makalibi-libi na siguro gamay ani sa kaalam ni Reverend o makapalit ko ani. Ala palit. Na Okay, brother. Bradon. Ya, atong pagkabasahon, Bradon, nga usa ka teologya nagpamatuod nga mismo ang Espiritu Santo persona. Niya, atong pagkabasahon nga kini nga referensya, New Testament Theology by Donald Guthrie. Dinhi nato pagkabasahon sa page 531. Ang usa ka lain nga pagpaila mao ang personal nga kinaiya sa espiritu. Tin-aw kini nga makita diha sa nagkalain-laing buluhaton nga iyang pagabuhaton nga ang kadaghanan niini dili gayud masabot kundi ilhon nga personal. Dugang niining kamatuoran mao nga si Hesus nagsulti mahitungod sa laing maglilipay. Kining laing maglilipay mao man ni ang Espiritu Santo. Nagpakita nga ang maglilipay usa gayud ka persona sama kang Hesus mismo. Kung mao matinaw sa gibasa sa New Testament Theology by Donald Guthrie, Mr. Valencia, nga ang Espiritu Santo kining maglilipay nagpakita nga usa gayud ka persona sama kang Hesus mismo. Tulo ka persona, Trinity, gibasa nato sa Amplified Bible. Nya, asa man ang imuha nga adto pa day mapersona kon mahimaya sa silangan. Di magsilbi mo na nga dili pa lang daan kang Brad Ronnie nga imong gihagit nga mo imutubag sa imong mga isyu kay imong giingon nga improve naman si Brad Ronnie bisan wala ko magingon nga improve ko. Tikalbong na ka. Lagapak naman gani ka Mr. Valencia. Lagapak na ka unya og mubalik si Reverend Ogwali samot na karon. Sa gipayag Brad Ronnie sa Biblia kaganina sa atong gisusi nga doon day katawhan nga mulutaw sa halayong silangan nga diin kining katawhan mao kini siya ang gisaad nga kapuli sa katawang Israel. Mulutaw sa halayong silangan sa mga pulo sa dagat dito sa kinatumyan sa yuta. Unya ang 24:15-16 sa Isaias muhimaya man daw kini kang Hiuba kining katawhan nga mulutaw sa halayong silangan sa mga pulo sa dagat sa kinatumyan sa yuta. Ang pangutan na Brad Ronnie sa pagkatuman ini nga katawhan ang pagkadadon ba nga pagwali nini wali bagyapon o pagmantala bagyapon sa ngalan ni Hiuba Brad Ronnie sumala sa Biblia? Dili na gid Bradon tungod kay gitagna na ni propeta Jeremias nga ang wali ni Hiuba dili na tudlo iya paila. Sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 atong ikama sa 34 ang gingon. Anya karon ang mga adlaw maabot na nagingon si Hiuba nga ako magabuhat og usa ka bagong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. Dinhi sa 34. Og sila dili na gayud magtudlo ang tagsatagsa ka tawo sa iyang isig ka tawo og ang tagsatagsa ka tawo sa iyang igsuon sa pagingon ilhon mo si Hiuba. Bisag di lang tama na itong pagbasa Bradon. Ang ngalan nga Hiuba di na ipaila. Kung mao mga higalag mga kigsunan, kini mga katawhan di ay nga mulutaw sa layong silangan sa mga pulo sa dagat di natong nasusi ang Pilipinas nga nasod mo katumanan, dili di ay magwali sa ngalan ni Hiuba. Pero muhimaya sila sa ngalan ni Hiuba kining katawhan nga kapuli sa Israel pero dili magwali sa ngalan ni Hiuba nga mao gilagaran sa katawang Israel. Unsa man day nga wali nga maayong balita ang dadon o iwali nining katawhan nga mulutaw sa layong silangan nga ang nasod mao ang Pilipinas. Way lain balita na pinagi sa Espiritu Santo. Basahan akong priba. Sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12, gingon sa pagbayag. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon. Gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit. Mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa ang mayong balita nga pagkadadon ining katawan nga mulutaw sa halayong silangan sa mga pulo sa dagat nga kapuli sa katawang Israel dili magwali og ngalan ni Hiuba kundi ang maayong balita nga ilang igasangyo o ilang igamantala maayong balita na pinaagi sa Espiritu Santo nga sa among gika pahayag sa makadaghan nga mga pagsulti ang katumanan mao ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Nga diin sa atong nabati kaganina sa sulti sa kanhi ministro nga mao si Macarayo, 1967 natukod ang PBCM diha nagsugod ang buluhaton sa pagpamatik o pagtimbre. Kaya kanang pagsangyaw sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo ingon nga patik or timbre kana. Diha lang natuman sa PBCM ug wa nay lain. Bosa kung sila karon magwali-wali
maggahimo sa pagpamatik o magapanimbre, dili na mao ang tinuod. Kaya ang tinuod, mao lamang ang pagtulunan sa PBCM. Nakaroon, Brad Diver, ay nang puriba nato nga ang kining amahan nga mao siyo ba, mao gini ang malakip gini sa paghimaya sa katawhan nga nagawali sa maayong balita nga mo'y kitay katumanan tungod kay kini manggod ang amahan mao ni ang gipangamuyuan sa atong Ginoong Hesukristo ug mo'y nagpadala sa manlalabon nga Espiritu Santo. Asang puriba, Brad Diver? Niya atong pagkabasahan bro doon sa Juan kapitulo 14 bersikulo 15 hangtod 17 ingon niini ang nakapahayag matud pa ni Ginoong Hesukristo dinhi kun nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo. 16 ug ako, matud pa ni Ginoong Hesukristo, mga muyo sa amahan, ug kamo iyang paghahatagan ug laing manlalaban nga magapakig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Nga mao ang espiritu sa kamatuoran, kang kinsa ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya ni makaila kaniya. Apan kamo nakaila na kaniya kay siya nagapuyo man uban kaninyo ug maanha siya sa sulod ninyo. Oh, matinaw kayo sa gibasa. Sa gitagna sa Biblia sa 24:15-16 sa Isaias nga himayaon siya ba sa silangan nganong mahimaya siya sa katawhan nga nagwali dili hiuba ang iwali kundi mayong balita pinagi sa Espiritu Santo kay kining amahan mao ni ang gipangamuyuan sa atong Ginoong Hesukristo para ipadala ang laing manlalaban. Sa ato pa ang amahan mo nagpadala sa laing manlalaban nga maong Espiritu Santo pinagi sa pagpangamuyo sa atong Ginoong Hesukristo. Unya ang amahan sumala sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church sa Isaias kapitulo 64 bersikulo 8 ang amahan mao da si Hiuba. Unya kining Hiuba ngalan gid ni sa amahan kining Hiuba ngalan gid ni. Oh, sa Isaias 42:8 sa atong basaho. Now, ako mao si Hiuba kini mao akong ngalan. Busa kining Hiuba ngalan sa amahan nga kining amahan mo'y nagpadala sa manlalaban nga Espiritu Santo pinagi sa pagpangamuyo ni Kristo. Mo ning gitagna sa Isaias nga dunay paghimuon nga paghimaya o himayaan ninyo si Hiuba sa silangan dito sa pulo sa dagat sa mga kinatumihan sa yuta. Nahain pa nga dugang pagpahayag sa Biblia, Brad Rini, nga kining Espiritu Santo nga gipadala sa man pinagi sa pagpangamuyo ni Ginoong Hesukristo sa pagkatuman ani pagtunghaan ni mao ni magatudlo pod sa mga butang ug magasulti sa mga pagpahayag sa atong Ginoong Hesukristo isulti pod sa dapit sa Espiritu Santo. Hain kini, Brad Rini. Anya brodon sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto sa 26 ang gingon. Kini mga butanga gisulti ko kaninyo samtang ani pa ko uban kaninyo matud pa ni Kristo. Sa 26 apan ang manalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa amahan siya mo ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Kung mao ni bulaton sa Espiritu Santo mahigalag mga kaigsunan, magapahinumdum sa gisulti ni Kristo nga si Kristo mo'y nangamuyo sa amahan nga mao si Hiuba ug ang amahan nagpadala sa manlalaban nga Espiritu Santo. Ug sumala pa sa pagpahayag sa Biblia nga sa pagpayag sa atong Ginoong Hesukristo nga ang magadawat daw sa bisan kinsa nga iyang ikapadala sa atong Ginoong Hesukristo, magadawat daw diya kang Kristo. Unya ang magadawat daw kaniya, magadawat pod sa nagpadala kaniya. Sa ato pa kung ang Espiritu Santo gipadala sa man pinagi sa pagpangamuyo sa atong Ginoong Hesukristo, kadtong Espiritu Santo pinadala. Dawaton nato ang pinadala nga Espiritu Santo, nadawat nato ang nagpadala kinsa man ang amahan. Kung dawaton po daw nato si Kristo, nadawat po daw ang nagpadala ni Kristo nga maong amahan. Di makalakip nga mahimaya kadtong nagpadala kay siya man mo'y responsable nga maialagad o ato ang alagaron ang gipadala nga manlalaban nga Espiritu Santo. Nahay ng priba Brad RG nga pagpahayag sa atong Ginoong Kristo nga bisan kinsa daw nga iyang ipadala magadawat daw kaniya, unya ang magadawat daw kaniya, magadawat pod sa nagpadala kaniya. Diri na ito mabasa, brethren, sa Juan Kapitulo 13, versikulo 20 nagingon, sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, nga ang magadawat kang bisan kinsa, nga akong ipadala, magadawat kanako, ug ang magadawat kanako, magadawat kaniya, nga mao ang nagpadala kanako. Kung mao ginang mahimaya gyapon si Hiuba sa silangan sa mga tao nga dili magwali na o Hiuba kay di naman itudlo ang iyang ngalan. Ngano? Tungod kay matud pa na Ginoong Hesukristo ang magadawat daw sa bisan kinsa nga iyang ipadala, apel ng Espiritu Santo kay pinadala man ng Espiritu Santo. Madawat daw nato si Kristo ug dawaton nato ang iyang ipadala. Ug ang mudawat daw kanako diha kang Kristo, magadawat usab kaniya nga mao ang nagpadala mamutong amahan. Ade Berbente nga mahatag ang pagpasidungog o ang paghimaya
sa amahan nga mao si Yuba sa mga tao nga nagawali na pero ang ginawali dili mayong balita kang Hiyuba kundi dili mayong balita pinagi sa Espiritu Santo na. Okay. Dugang tong pagprueba nga ang Espiritu Santo mo ang pinadala. Mateo 23:39 ang buhing pulong nga Biblia. Ingon si Ginoong Hesus, sultihan ko kamo nga dili na kamo makita kanako pag-usab hangtod andam na kamo mudawat sa gipadala ko kaninyo gikan sa Dios. O sa may gipadala gikan sa Dios, mandalaban. O gipadala to mo nang dawaton nimo yung ang gipadala ni Kristo, nadawat nimo si Kristo. Dawaton po si Kristo, nadawat ang nagpadala nga mao si Jehova. O di mahimaya ang nagpadala kang Kristo ang nagpadala sa Espiritu Santo nga mao si Jehova. Karon, kining Espiritu Santo diri man na nahiusa ang amahan ug kang anak. Mateo 6:9 sa Kristohanong katilingban nga Biblia. Sa footnote lang. Sa footnote lang nato basahon niya. Now, bot siyang mubugkos nato sa iyang ngalan aron mahiusa taniya sama nga ang amahan ug ang anak nahiusa sa Espiritu Santo. Klaro kayo mga higalag mga kaigsunan nga diha sa Espiritu Santo nahiusa ang amahan, ang anak, mga higalag mga kaigsunan. Ug dugang pa kining Espiritu Santo sumala sa ang pulong sa Dios nga Biblia kapuli sa atong Ginoong Jesucristo. Now, na-display basahon na to. Okay. Juan 14:26. Apan kon magagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa man puli kanako. May kapuli si Ginoong Jesucristo nga maong manulaban nga Espiritu Santo. Muna kay kapulihan man sa rason nga pulihan ang atong Ginoong Jesucristo tungod kay ang pagwali siyang ngalan dili magpadayon. Isumarais na lang kay ang oras wala naman napiki na kayo. Unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 Bibliang Katoliko nga hiligay noon na diag explicar ni Pablo nga doon na sila giwali nga pulong sang Dios nga dili hingpit ug mawala ini kabot sa kahingpitan. Ug unsa tong pulong sang Dios nga ilang giwali nga dili hingpit ug mawala na Roma 10:17 Biblia gyapon Katoliko nga hiligay noon ang pulong sang Dios nga ilang giwali gipahinungod pinagi sa pagwali sa ngalan ni Kristo. Muna kung dili day pod Kristo ang magpadayon kay may kapuliban mo kung balikan nato ang unang Pedro ang wali nga patalinghugan nitong panahon nga muhimaya pod sa man nga si Jehova wali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo na tuman sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM ginubalahan sa Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Pupos na nga itong oras, sinaot kami nga inyong nasabtan, mahikalag mga kaigsunan, ang among mga paghatag sa mga kamaturan din. Amo usab nga pasabot diha kaninyo ang kinabuang nga gihimo ni Aquilino Valencia nga wala pa daw mahimaya, wala pa daw mapersona ang Dios mo nang dadon sa silangan ug adto himayaon. Usa ka dakong sayop, usa ka dakong bakak nga ang bakak o sayop dili iya sa kamaturan kun dili iya sa dautan kay ang dautan mong yawa ang yawa bakakon. Naani mo, Mr. Valencia, nasuddan ka sa espiritu sa pagkabakakon. O kami manamilit na kanina sa ngalan sa magtutudlo, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. o sa katimbang nga mo nagapahigayon sa pagdumala sa pagtulunan sa PBCM, ang Chief Minister, at the same time, Executive Vice President sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio. Kini ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, ingon man sa kauban ng mga Evangelista o Ministro. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dave Srisaba. Kiniusab yung igsoon, Brother RG Impatak. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. Hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw.